Subsub na ang himong pagpangandam sa dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa kasaulugan sa kadaugan sa Mactan karong Abril 27. Samtang usa ka libo sab ka mga tinun-an sa DepEd Lapu-Lapu nga mga arnisador ang mupasundayag atol sa mong kalihukan. Anong report? 3, 4, wow, 5. 80% ng andam kining mga tinunan nga mga admisador gikan sa nagkalain-laing pampublikong tunghaan sa akbayan sa Lapu-Lapu. Gilangkuban kini sa mga tinunan nga nanag-edad og 6 anyos ngadto sa 18 anyos. Matag Sabado ang ilang pagbansay-bansay aron di maapektuhan ang ilang pagtungha. Apan musalmot usab sa moong pasundayag ang giilang Grand Master sa Arnis nga si Antonio Alingasa Sr. nga kapin sa 90 anyos na ang pangidaron. Naami kuan ma'am ang kaning 1,000 ka arnisador ma'am nagbuhat ko aning choreography nga mo perform sila from basic strikes to advanced strikes na. Then naay special performance pod sa katong elite na nako nga grupo katong mga karaan na nako nga mga arnisador i-showcase nila og unsa gining complete showcase sa Filipino martial arts. Matod ni Junel Pipito, head trainer sa Lapu-Lapu Arnis de Abanico nga gawas niya og sa head coach nga si Jimon Buico, aduna usay 20 ka mga trainers nga gihire ang lokal nga kagamhanan aron mobansay sa Arnis sa maong mga tinun-an. Tungod kay gitinguha sa dakbayan nga ma-promote pa ang Filipino martial arts, ilabi na kay naila ang dakbayan isip historical city. Kaning atong pag-train sa mga arnisadors dili ra man itungod sa kadaugan sa Mactan. After ani magpadayon ang atong program sa pag-train sa mga bata from every district, dahil magpadayon, then anha na nato i-attempt ang pag-break sa Guinness World Records sa pinakadaghan nga mo perform og arnis. Sa pikas bahin, gisugda na usab pagmontar ang stage ug ang pagbutang og mga dayan-dayan sa Mactan Shrine di inipahigayon ang reenactment sa kadaugan sa Mactan karong Abril 27. Padayon usab ang pagbansay-bansay sa ubang mga performers atol sa maong kalihukan. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.